Ako'y challenge mga higala sa tanang Catholic faith defenders, grabe na ning inyohang pagpangilad ba sa mga tao. Tuoy kaayo ang mga inosente sa pulong sa Ginoo. Tagai ko og isa ka verse sa Biblia. Daghan magyud verse ang Bible. There are 31,102 verses. Tagai ko og isa ka verse sa Biblia nga nagpamatuod nga si Hesukristo sa Biblia maoy nagtukod sa Santa Iglesia Apostolika Romana. Kay kung makahatag ka og verse, isa lang ka verse mga higala ang akong gipangayo. Kung makabasa ka, magpaputol ko sa akong liog karon dayon. Nakapublic ning akong post mga higala. Kana ang akong challenge ninyo mga higala. Mga kagugma, kana bang moingon gyud nga kinahanglan mabasa sa Biblia litra por litra? Nagpasabot lamang nga kanang tawhana dili gyud tigbasa og Biblia. Ngano man? Kay mabasa man gyud diha sa Biblia sa 2 Tesalonica 2:15. So atong basahon, busa mga igsoon, magmalig-on kamo ug huptan ninyo ang mga pagtulunan nga gitudlo kaninyo bisan pinaagi sa pulong kun bisan pinaagi sa among sulat. So nay mga pagtulunan nga gitudlo nga pulong lang nga wala na sulat. So nianang bahina wala gikinahanglan ang litra por litra. Busa dunay kamatuoran nga wa na sulat diha sa Biblia. Nagpasabot lang mga kagugma nga kini nga tawo nagbasa sa Biblia pero wala niya patalinghugi. Ngano man? Kay ang mabasa sa Biblia kinahanglan man gyud atong sabton. Nasa Nehemias 8:8 sila nagbasa sa basahon ug ilang ipasabot ug silang tanan nagkasinabot. Sa Mateo 24:15 ang mubasa musabot. Busa sabton jud. Niya nangita siya og usa lang ka verse kuno. Dili man na mao ang pagkaplag sa kamatuoran. Kinahanglan sabton jud nimo ang nasuwat. Sabton jud. Nya unsa man gyud atong dako kayo nga ebidensya ngano nga ang Iglesia Katolika mo'y gitukod ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay sabton nato ang nasuwat. San Mateo 16:18 unsa man gyud nakasulat mga igsoon? Kini nga bersikulo daghan kay nag-angkon ani pero dili sila ka-prove. Pero ang simbahang Katoliko maka-prove gyud. Mabasa gyud nato na nianang mga bersikulo kay given naman gud ang clue. Unsa may nakaingon diha? Matod pa diha nga even the gates of hell shall not prevail against it. So kanang church nga gitugod sa tong Ginoo bisan pa ang ganghaan sa impierno dili makabuntog batok niini. Given na gud na siya. Ang pagsabot na lang kay ang mubasa kinahanglan mong musabot. So timanan nato og maayo mga kagugma nga ang iyang major premise gid nini nga ang church nga gitugod sa tong Ginoo dili maguba gikan sa tuig 33 hangtod karon. Dili gid siya maguba. Unya awa may laing pundok o Christian nga nagsugod sa tuig 33 nga wala maguba hangtod karon buhi pa ang simbahang Katoliko. Mo na mga kagugma nga dili gid na malubag nga kamatuoran. Mo na ang ilang style aron pag kibali lingla sa mga tao makayuan tag bersikulo litra por litra. Kana nga pamagi mga igsoon usa na siya sa pag malibad sa kamatuoran. Ya dili man nila masabtan mga kagugma. Bisan pag naay mabasa sa Biblia ila magyud nang supakon. Ngano man kay pangka ang pattern nga ang ilang pundok dili kamatuoran. So aron paglingla sa mga tao pangitaan dayon og litra por litra. Munay nagpasabot nga sila piki. Kay ang tinuod gyud nga simbahan mudawat sa kamatuoran bisan pagwa na suwat basta kay kamatuoran.